Hay mga kasama, kumusta? Bueno, dita maglangan. Ato dahing hisgutan ang nangagi ning atong sugilanon. Nagkasabot sila si Sarah, Maggie ug Jules nga paligunon ang ilang panaghigalaay. Human sa bakasyon, gipangumusta ni Poy si Maggie. Nakabantay ang ulitaw nga lahi nagsinultihan og linihukan si Maggie. People change. Feelings change. Maura ni ang gitubag sa dalaga. Pero wa magpatarog niini si Poy og misugod na sa iyang pagpaninguha kang Maggie. Bueno mga kasama, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon, Jack and Poy! Dawatan ni. Sabi sa'y soda ni? Basta tanawa lang. Okay. Ibaw kung malipay ka na, kigamit ka na ni mo. Okay? Oh. Okay na sa? Okay. Okay. Waman kay buot, oy! Ha? Bastos! Ikisulo ba na, ha? Okay. Anong masuko ni siya? Kung saan yung problema nga, akong gipalit niya? Malun na ba ni pag-underwear? Uy, buot ni mo kaluha, oy! Sa pagtuon niyan ako! Piling na ko. Di na mo ipasabot ni Poy. Unsa man na gusto niya ipasabot, ha? Ha? Nakaminos siya nako? Mas ba? Kuha sa tingali, eh. Anong makaminos man siya? Basta kay nasuko gid ko niya, Jack. Og di na gid ni nako kalimtan hangtod sa kahangturan. Kaburingog di mong dako. May gani kagyapa ka ni Maggie ni mo. Ako pa to. Gipalamoy ko dyan to, di ba? Lubiya sa da. Ang imong gibuhatoy gabi. Lataw ka, good. Nga mo ti mo ihatat sa babae imong gipaguyaban. Niyabag ka. Praktikal man kuma. Kasi mo ata ko gata-gata ni chocolate, flowers, teddy bear. Di mo na magamit. Pero maunay, makapalanay sa pagbati na mo mga babay. Dako nagpuntos para na mo. Mao na, bro. Lipay kay na sila kung tagaan mo ang mga butanga. Dako na kagjayan sana kung imo nang mo na imong ihatag nila. Di man god. Kais akong nahilan na ng Maggie, di na siya materialistic. Di man na pagka-materialistic. Oh. Natulad lang gina nila nga mo-appreciate siya ng mga flowers, chocolate, teddy bear. Para nila, romantic ang lalaki nga muhatag ang mga butanga. Mauna! Sa ato pa. Sa ato pa, wa kay puntos. Zero gid ko. Negative zero! Mo na. My God, I'm hurt. I'm hurt! Kahit kag Ouch. Ay, kinahanglan yung ka mawian apoy. Pero ang problema, unsaon ni mo pagpamawi. Sorry ha, pero ikaw lang jud una akong papamalihugon pagpapirma niya ini. Manaman kog pirma, manaman sad ka, siya na lang ang wakta. Okay ra. Be, ambe. Bro. Pirmahin ko na ni, ingon si Maggie. Okay. Ingna siya nga 5 na kakopya. 5 ka kopya ko na, bro. Okay. Managpirma. Managpirma. Dawa ta baliw Jack. Nangatag na ko. Okay. Dara, Maggie, managpirma ni Poy. Thank you, Jack. Mags. Jack, kung may isulti siya, paminawa lang ha. Unya, isulti na lang sab nako. Okay. Ano sa mong gusto isulti ni Maggie, bro, ha? Mag-invite unta ko ni mo, Mags. Ug dinner unya. Okay. Mag-invite ni mo og dinner si Poy unya. Ingna nga doon ako'y dinner date unya. Bro, doon na mo ko na siya dinner date unya.
Baba, kinsi ang ka-dinner date? Kinsa ko na mong kadate, Mag? Ikaw! Ha? Ako? Ikaw! Ingna siya palihog, Jack. Okay. Bro, Oh, may dinner date man ko namiyon niya. okay. Sige, next time na lang. Sorry, Jack, ha? Ikaw pa yung lugar. Ay, okay na. Hinaot lang nga, nakasabot ka nga nung nainani ko. Kay Bao, payakit ka nga, elementary pa lang. Siya na akong crush. Bisang tabukik ko'y pa na siya. Kadaganagod ko na sakit ang tuhod niya. Wala mo kay Bao. Wala na siya kay Bao. Ako ra ginang gikaya. Pero karon, siyang gibuhat. Sobra na oy. Ug di na gid ako siya mapasaylo siyang gibuhat. Kalma lang, Magi. Kasabot ko nimo. Kalma lang. Pero kay bao ko. Mulabay na nimo kay ubos sa akong kaluha. But lang oy. Basta kay di ko kay ubos ang akong gibati, Jack. Kundi kasuko gyud. Hakot ko anak niya. Okay. Nakasabot ko. Nalang ta ko yung niyo, Jack. Unsa man? Basta na si Poy ba? Ayaw lang gid og biya nako, ha? Di pa gid ko ganahan niya. Unsa man yung pagkabutan nga, Poy? Oy, sila naman si Jack ug Maggie ang kanunig magkuyog. Okay, Rama. Kasabot ra kong Magi. Nananghit si Jack, ni mo? Di mo siya nakinalam ng ngikay. Di man kami ni Magi, di ba? Gawas pa. Kibaw kong tuyo ni Magi. Gituyo na ning Magi. Aron makalikay siya na ako. Kunya, okay na day ka. Wadi ka sakit eh. Waram sad ma. Okay. Mamalit na ko. Para na ako eh. Para sa akong gugilingon. Sigurado pang ako gining dawaton. Kaya ako may nipalit para sa akong gugilingon. Dahil sa kaya di na ako dawaton nga. Ako ang mismo mo palit sa akong gugilingon. Da, ikaw lagi yun? Sarah? Oh, ngano, naglingi-lingi pa man ka? Doon na kay Kuyo? Wa. Abi na ko doon na kay Kuyog. Doon na bitaw kay Kuyo? Hello, cousin. Long time no see, but now shiny. Nagkuyog lagi mo. Oh, wala ka kay Bao nga. Friends me. Kay ba man? Unya, ano nga ibong ba mo nga nagkuyog ni? Ang panar kay good ko. Ano ba na mo din hi? Uy! Oy! Ay! Hi, Sarah! Hi, Jules! Hi! Si Poy, oh. So, asa ta mga on? Let's go na! Come on, Jules! Sarah! Okay. Poy? Sige, doon na pa man sa ko'y paliton. Una lang ko ninyo, ha? Ay, laki eh. Ay, laki bro. Naina na eh. Ayaw dugan, bro. First time nakapil kong ingon ani. Sige lang. Hinahinayo na niya akong istorya si Maggie. Tinluod pa mo dyan mo? Tagalan siya space. Space? Ngano nga naman ko, bro? Nganong nasakitan mo ko nini? Nganong pagdigma-digma niya ako? Anong sakit mo? Na-inlove ka niya. In-love ka. Ano? Na-inlove ko? Sabi na ko, si Sarah akong gusto. Si Paki magyuti ay. Tinuod gid nga makita na nato nga ang kaimportante sa tao kung wa na ni nato. Kaysa una, kuwang na lang manguyab si Maggie nimo. Maong wa na nimo tagda ang importansya. Wa nimo tagda ang importansya siya. Pero karon, bro, karon nimo na feel unsa di siya ka importante nimo. Balik pa ako. Iyang feelings na ko, bro. Mubalik na. Kung ano sa, wata may bao.
Bro! Hoy! Ngano ka, bro? Bro! Tarong, bro! Oy! Bro, ano ka, oy? Sakit kayo! Sakit! Di mong dugan? Ha, tarong ha? Tarong ha? Ito na sa ospital. Pero, anong tiyan na imong gihikap? Ako magtiyan ang kasakit. Ha? Kano pa ko kinumdong? Huwag mo nagawin paniutog panihapon. May milagro, hagod! Dusa sa kuntiyan eh. Magawas na, mga unta. Di ko katuod nga. Makasurvive ka nga, way kaunay balik. Duha ka kananan. Dako, gaganing milagro, bro. Bitaw, tungkol sa kasakit. Tingnan sa kong feel ko. Wanang magabantay nga, gutom din di ko. Huwag ko kinumdong ang mukhaon di ko. Aw, kay ba na ko? Kung sa'yo maka-slim ni mo, bro. Ha? Kinahanglan nga, mabroken hearted ka. Ha? So, kung desidido kang magpagamay, padayon na lang ang masakitan ka. Nawa. Oh. Oh, napa. Napagino. Nawa. Oh. Unsay mo tan-awa na? Hapit tanan nga latest post ni Maggie na si Jack. Sila na ka, ha? Unsa pa man tan-aw ni mo na? Pero imposible eh. I mean, dili interesado si Jack ni Maggie. Mausa si Maggie. Hindi siya interesado ni Jack. Unya, unsaon naman ni mo mga post ni Maggie be? Oh. Ebidensya man na. Di lagi. Kay baho ko ana. Imposible gyud. Basta. Dili lagi na imposible. Pareha guni silang single. Basta. Hey, nagsilos ka? Unsa? Nga no good. Kasi sabi ako silosan. Si Jack. Excuse me. Si Poy ang akong crush, no? Unya, nga nung murag affected lagi kay kasi mong nakita. Of course not. Di lang ko katuo. Kaya nahibaw ko kung kinsa nagustuhan ana nilang duha. Lagi, ikaw ang gusto ni Jack. Mauna, si Poy ang gusto ni Maggie. Kaya ba malagi ka? Siyempre, ako pa. Nga no yung ka nisa? Gusto ko makibaw sa whole story. Hey! Lagot kay kustanan. Sorry ha. Nikatawa biya ko. Katawanan man tingali, pero sa akong part, huwag ko mo katawa, oy. Ibukal, dyan akong dugo. Ano bag nakamino siya sa akong pagkataw? Sa pagtawa niya ako, naghubo na ko dire. Di ko kapalit og underwear. Yabag yun. Siya, lagi na ako. Di, uy. Praktika na tingali si Poy. Ay, wag yun siya buot. Muna klaro. Basto siya. Bikig, gusto mo ko niya. Gisayo na lang siya na ako. Pues, wa na ko'y gusto niya bisan gamay. Papastanan. Wa na gyud. As in zero. Nga sa ato pa, si Jack nalay imo. Di, oy. Oh, kamo mo ginasigig kuyo, good. Kita ko sa mga post, no? Nagka-close naman, mi. Kay mulikay naman ko ni Poy. Kami na lang biyang tulo sa opisina. Oh, no? Kamo naman day partners, kay wa naman ko. By the way, kumusta na ang banana chills? Importante kani atong meetingan ron. Ni down og 12% ang overall sales for the second quarter. Unya, ang atong expenses, nagkadako, kini-increase man ang rentals, tubig o kuryente. Plus, taxes pa. So, unsa kaya tong buhaton nga mobalik pagtaas ang sales? Okay na ang following sa atong social media page, di ba? Oo. Pero kay bahaw sa taana, di ba? Nga, ang daghan na tong following wa nagpasabot nga mo translate gyud into sales.
And as early as now, ato gini i-resolve kay tingalig mupadong ni alkanse, di ba? Ikaw bro. Sa mong suggestion? Ha? Sa mong suggestion? Akong suggestion, Hmm. nga i-close ni nga itong business. Ha? Oh. Talong good bro. Lagi, honest, muna akong gusto. Ing ana day na. Kung may problema, mo surrender na dayon. Basta muna akong opinion. Kaya akong part, kaysa akong part, kapoy na kayo. Kapoy na kayong utok. Gusto na kong mapaway. Munang kung ako yung pangutanon, ako mo ingon. Undang mo, tani! Yes. Wala naman ka mo kita. May sundangon. Sa ing ana lang kasayon. Sa mali eh. Anong lisoron bang yun na ito? Nga pwede naman sa'yo nun. Pero bro, ko. Nga nung mangita pa man tag problema, ha? Ka nagay problema sa kalibutan, bro. Oh, kung gusto ka mo undang, undang! Oo, undang ko. Hey. Kalma lang mo guys. Ay, naunsa. Kung doon ay gustong mo undang, Jack, di na tapog nga, noy. Di mo na may solusyon bro. Di na may solusyon. Pasensya na, bro. Pasensya na. Pero gikapoy na bitaw kayo ko. Kamulay pa dayon kung gusto mo. Undang na ko! Bro, ayaw, anak, bro! Hoy! Wala na. Ay! Ma? Gikapoy na ko, ma. Murag mabukto na akong utok. Yabag! Ha? Kaya nagsugod anong negosyo ha, kunyang undang ka. Maluwa na lang nimo ang tanan. Nalimot kang gikan sa simpleng pagpanindag ba na nakyo ang inyong ang inyong nasugdan. Nahimong ba na chills karon nga may outlets na? Huwag ko malimot na, ma. Unya! Gikapoy lang yun ko, ma. Gusto ko mo paway. Hala pres, pahuway! Pero ayaw pagundang! Naluoy kong magi. Kalitag hilak. Taon sa day. Sila bigong duha ni Poy ang kamot nga mulambo ang negosyo ha. Ya, so, pamumapili Sara. Nakabarog na sila. Pero di naman yun matarog ang desisyon sa imong kaluha eh. O lagi? Sa dagmagi oy, nga nubitaw nag-arti-arti siya. Okay na to nasuko siya ni Poy. Pero iya ba sa gipaugatan? Wa man niya tagda. Nya karon hilak-hilak siya. Oy, mirese. Kahagyon ni mo pangga. Oy, unsang Bitaw! taong ka oy. Mao gyud bitaw. Kadi di tinod. Ako, naglagot ko sa gibuhat ni Poy. Gidukol ko man ganito. Pero ang gibuhat ni Mage, sobra rasad. Mao nga di siya ang maghilak-hilak karong ni undang si Poy. Ay. Angay pa mga siya malipay. Kaya di na siya makakita pinos dagway ni Poy. Eh, di pangga oy. Pila. Nalugnan lang na siya sa ilang panag-uban isip partner sa negosyo gon. Mo gani! Isuga gini mo oy. Pero di man ikalimod nga wa na gyud lami ang ilang panag-uban kung ipadayon pa. Mao nga sakto rasad nga ni undang si Poy. Kaon, tog, ano sa rida. Mau ni akong routine ron. Ang layan ko, masuroy. Di na gyud ka mong gamay ana bro. May problema, bro. Wa ka mangawa sa banin ni Chills. Paan. Sure oy. Igalutoy ni, bro. Mga ang tahan. Namikin akong saldirita. Wa ka plano magkisulti ni Magi? Paliw ko sa mesa, bro. Huwag andam kay basi hapit na ni maluto. Nagluon ni kang Magi bro. Suka na, bro. Kay gigutom na ko. Dali. Hi. May luto na. Dali magi, sod magi. Yes, Magi bro. Nasa ko yung layover na. Aris ako. Oy, askang. Umuta gud aron. Luto ka? Hi, Jack. Hi, Mags. Nagluto lagi ka. Dili ako nagluto eh. Si Poy. Hain mas Poy. Ay man. Nilalig ato sa likod. Pagkadungog nga naamo. Si Poy. Oh, hala, tanawan ninyo. Poy! Oh my God! Poy!
Poy! Natagakan siya lubi. May lubi oh. Hala, doon na to siya sa ospital. Daligaw na to. Makadaog tang puy pa. Suwayan na to. Mutabang ko. Daligaw na to. Oo, nalipat na siya, oh. Tinalik din na ni makamot sa ospital. Abli din ng taksay, dati. Ang tanongan ninyo, ang pingi ang okay tingali paparok. Magi, mukoy ka sa ospital? Oo, makuyog ko. Kita na lang kay doon na dito masugot dito sa masugat dito sa emergency room. Saka na Magi, sa plonset lang ka. Sige. Kaniyot. Unsa man bay? Hospital ta. Sa ka. Di mo pwede makuyog. Sa dili amo ni pasyente. Nya di minimo kuyugon, anggaw ka. Ang plato niya akong taxi. Bukat ka niya yung pasyente. Hoy, bay. Abogado ko ha. Tingali, hilak-hilak yung ipapatisote ka. Abogado ni ka, sir. Sige. Sakay mo. Okay na yung pasyente, huwis ni. Sige, sir. Sakay lagi mo, sir. Asap sa ospitalan, sir. Gago ng ubang driver, kung di ni mo gulaton, magbinuang jud. Kumusta naman ka si Poisa? Okay na ka siya? Mahibaw na karong taod-taod. Tuwa man si Papa, nag-apong niya. Usa naman sa gudang allowed nga mobantay sa pasyente. Oy, Jack! Kumusta naman si Poy? Ay, ma, wa pa lagi mi kay baw. Tuwa pa sa suday. Tuwa mas Papa. Nang... Unsa game hitabo ni Poy? Bantay ka lang yun, ha? Ma, Ha? Ayaw hilak-hilak niya. Kay ikaw ba yan na kay ganun eh? ma, ayaw ba sola si Maggie? Kaya sabi ako pasolod, ang presidente. Alam ko, ma, ay. Unsa ba di ay? Naglagot pa yako. Ganon di ba siya akong pasolod nga tinuod man eh? Kung wa pa maglikay-likay si Poy ini niya, dito ba itaba? Sa lagapon ni Poy, anong nilikay siya? Sakto imong mama, Jack. Ako ning sa... Maggie! Hoy, Maggie! Kajut! Wala. Pangga. Oh, kumusta na si Poy? Dako gyapon. Kumusta yung kahintag? Saan kong singkahit kong ka, oy? Nanaw mga tao, oo, tao. Oh, ang maginugplok ka man. Shhh, kalma lang ka. Uy, hala, unsa ba? Nahugno ang bed sa pasyente! Si Poy! Mael! Tingali si Poy, ay! Nahugno ko no ang bed! Di nila ka, ako rin musod. Ay, magdali! Diya ka lang. Hoy, ginoog ka! Ayaw inton pasang di akong anak, ay! Ay, daan pa dyan ko! Si Poy yun! Hunya, kumusta naman siya? Nganon di man ta pwedeng musod! Ay, stable na siya, stable na. Pasagdan na nato ang mga doktor nga maatiman niya, God. Ay, katod yung babayhan na ang nakaingon ini. Kumuton ko yung naong adtong maghihata. Sa mga taong kayo nga, si Maggie may imo basuron. Kinsa pa man di ay? Ang gobyerno! Awal yung kapilisupo, gino mo pangga, oy. Pilusupo! Siya'y nakaingon sa kahimtanon ni Poy. Ayaw na kong lalisan ninyo, ana! Aw, nahala! Ako na mga pasaylo ni mo. Sige, isuting mama ha. Pasensya, gyud. Nagkasabot naman kong nang Hilda. Di ba sad ko ka-blame niya? Di. Sayop gapon to. Di ka angay niyang natuon, oy. Samtang, mama. Ay, shh. Ay na palabi. Uy, na. Sakto na, oy. Sakto na. Asam ta parking? Manauli lang ko, ha? Pagitan lang ka parkingan. Sige. Nusunod ko nimo. Napamandingali sila sa ER. Sige lang. Tawagan tika kon makatransfer na sila room. Sige.
Okay na ba ka si Poy? May tag-okay na siya, God. Oh, sila si Jack ug Maggie. Jack, si Sarah. Oh, Imong kamot, Jack. Hi. Kumusta si Poy? Tapos sa IR, gatiman ba sa mga doktor? Kaysa may naa dito. Sila si mama ug papa. Mga lang ko, ha? Excuse ninyo. Hello pa. Hello. Sige, sige. Okay pa, sige pa. Sarah, gidaan na siyang kwarto si Poy. O sa may room number? Tuhay mo pa na tingog ha, pangga, ha? Nakalungog ka sa resultis doktor. Ay, olagay! Hindi niya, sipa dyan po tingog mo, oh. Wa pa dahil siya muli sa panimuot, ma? Usay mong tanaw. Nag-acting-acting na siya. Hala, nilihok na siya. Ay, sorry. Poy, anak, oy. Poy. Kumusta na? Ani aming tanan. Nag-atag mi nga ulian nyo kas panimuot ba? Poy, kumusta? Poy. Hoy! Hoy! Bulo. Huyo. Hoy! Ay, bugal-bugal, bulo. Kinsa mo? Kinsa mo? Wala. Huwag kong magailan ninyo, kinsa mo! Ay, nak. Tawag, ay. Ayaw mig pagkawaway. Tabang! Pagkuyaway. Tabang! Na yung mga battery! Tabang! Tabang! Mamatang-tangang yan, Dextrose. Oh my God! Jack! Dali, Jack! Pamawa mo! Unsay nahita mo? Tabangin ko! Ayaw sila padulan ako! Tabangin ko! Hala! Wa pa may explanation ang doktor. Pero good thing kuno nga doon na si tao nga kuan isaligan. Of all people, si Jules pag yun. Bahala na lang. Ang importante, nisalig siya ni Jones. Timing nga sa itong uplok na. Oh, people karon. Ay anak Jack. Kita mong nahuna og lain nanay. People karon na. Ang kayuhan ni Poy may atong hunaon. Sorry pa. People, people. Ngano man kanisa? Ano nga man siya magkailan na to ay? Namnisya ka ni siya? Posible. Pinatarugod ng iyang utok pagkaigo sa lube. 5 kag 2 ka lube. May lang tagdali na na eh. Umuli ang naging si Poy. Di gani maulian si Poy. Kumuton ko yun lang itong dagway at itong magay. Siya yun nakaingon nining tanan. Hala no? Ikaw di kibasol ni Tita Helda? Di ko ka-blame niya. Hala, oy. Ay. Naamong lang yun yung tanan tungkol sa underwear. Di ba? Dito ba ni magsugod ang tanan? Nga naman ko, oy. Sorry ha. Na-offend ka sa akong gisulti. Oy. Nagmahay lang ko, Sarah. Nagmahay ko ganong nagpadako sa kong kalagot. Nagpadako sa kong pride. Ayun nagbasulag imong kaugalingon. Ato na may i-pray si Poy. Nga unta, ma-okay na siya. Gusto kong matuo nga binuang raning imo. Nga wa ka makailan na mo, pero consistent man ka. So, tinuod yun day tingali ni. Pasensya na ha. Pero sa tanan ni Soy tinis kwarto. Ikaw rin may kasaligan sa kong tanaw. Mayong tawag yun tingali ka. Komportable magikunin mo. Okay, salamat. Sa ito'y pangalan mo?
Ako? Oh, sa ti pangalan ko. Ikaw? Oh, Imong pangan, Poy. batian akong panganay. Actually, imo ra ng angga. Paul gyud ang imong tinuod nga pangan. Gwapuha ko din ako pangan. Pangan ra, pangan. Paul. Paul. Askang nindota. Ay, ayan akong tawag Puy ha. Batikin ang Puy. Paul. Paul akong gusto. Okay. No problem, Paul. Kung sa ti ka. Sa ti ngani mo. Jules. Indot mo lagi kagpangan. Jules. Bagay ni mo. Thank you. Yeah. Wa ba ka ako isudras bulsa ni Poy sa? Jules. Kung sa ti ka. Ang igagaw nga fake. Ha? Tungod kay adopted ra ko sa inyong parente. So, by blood, wa gyud tay relasyon. Pero nagilanay ta. Unta, Anong naunta man? gipalayas mo ko ninyo. Ha? Dito mo ko nagpuyo sa inyo. Pinangga kay kus imong mama. Pero nasuya man mo nako. Mao nga gipapahawa na lang ko. Siyempre, amoy gipili sa inyong mama, anak gud mo. Pila ni may kabukik soon. Duha. Kaluwa to nimong yagpis og lawas, si Jack. Ha? Ako tong kaluha? Giunsagod. Aw, di na sa ko katubag ana ha. Wait ha. Murag hinerang aircon rida. Uy. Baon mo din yung aircon na. Ibalhin na ka room, be. Ha? Ibalhin na ka sa suite room. Gamay ra sa ining kwarto, ha? Maayo rito kay mura sa condo unit ba? Uy, makapod ka akong pamilya na. Ako rin mo bayad. Ha? Uy, buutan ko din mo. Bisan di palayas ka na mo. Imo gyapon ning buhaton? Oo. Ingana ko kabuutan. Kadiyot ha, kadiyot. Manawag ko sa nurse station. Ha? Lagi. I-confirm na nako sa nurse station. Kaya na sa suite room si Poy. Si Jules ang mubayad. Sa, tanawa. Maay na lagi gyapon si Jules. Bida no sweet room, no? Oy, mga tuta. Basi nakagkamay dito. Tanaw na to kung sa dagway na sweet room sa hospital. Sweet room, no? Nanawag si Jules. Iyang gibalhin. Oh, sa suite room. O lagi. Sweet room, lagay. Pero, hindi naman gyapon takaan to. Hindi man gina makakita si Poy sa itong mga dagway. Sal, ano sa Maggie? Ninagaw na. Muadto ko na siya sa Banana Chills. Unsa imong ikasulti din ha? Gupuhan ni Kurtuwa, oy. Tapila sa ni. Ay, sus. Gamay ra na. Salamat ha. Bisan, bati kami gipakita ni mo. Imo gyapon ko gitagaan ini. Maliit nagbagay. Today, Zaman, mangutana lang ko nimo. unsa ka na? Di gyapon gaganahan mo atubang sa imong pamilya? Ha? Tuwara sila karon sa lobby. Kung okay na ka, pwede na to silang panhion. Di naman samo kay dako naman ni kwarto. Sige, sige. Panihalan sila. Nak, oy. Paul! Tawag ako, Paul. Oy. Sige. Ay, Kanang, di ka Poy nakas imong angga bro. Ato lang siyang patumanan siyang gusto, ha? Basin mas dali siyang maayo, anak. Oh. Sige. Hay. Tood, bisan nalimot ko ninyo. Ug sa mga nitabo in the past, gusto ko nga inyong
acknowledge ang kamaayo ni Jules. Okay ra good, cousin Paul. Ayaw na ana, uy. Maliit na bagay ra. Di, uy. Dako ning butang. Liman ka nga sa kadautan na mo. Wa gyud ka mo tukol. Unsa to? Unsay kadautan na to? Ano? Dili tinuod nga gipalaya siya sa ato? Oh, tinuod! Si? Pero, Tanawa ra gud. Tanawa ni kong kwarto. Si Jules mo'y minibayad ini. Yan gibuhat bisan pa ato siyang gipakita ug daotang gawi. Gisuklian sa iyang kamaayo ug kabuutan. So, akong nadawat. Hala. Minda ko lagi ng imontihan, Jules. Oh. Kaya to kayo. Nida kong atay ana. Hoy, Paul, nak, salamat nga nisugutkan kami unang mama nimo ang bantay nimo ha. maobitaw. Huh? Oh. Ano? Nabaday ko'y choice. Naman to'y lakaw si Jules. Kalain ko taon ni mong sinultihan da na kay. Paul lagi. Anong di man kakasabot? Sina kong ingong nga Paul. Paul itawag niyo na ako. Isa pa ka na sabton? Hay! Ay ako ina na pagsulti ha! Dukdok kung kunag-uni mo ron. Ar mapaligtas pesta imong otak! Gara ka ha! Oh? Pangga ka. Makalang ga, makalang. Iya pala si mong gibas. Dali! Okay. Wakot ko yun siya sinultihan. Abi ka nawa mang memorya. Abi ka nawa man tanan. Nawa sang may pamatasan. Hoy, gipatubo-tabo nga kamaon mong mo respeto. Mo ni isod anang imong alimpantakan kung ugaling wa namang kanaysan. Ay, pangga, sakto na. Mugawas ako mail, oy. Murag disaka kong dugo da. Onya, okay ra ka. Okay na ko. Mugawas na gud ako kay makadukol unya kong ongway sad. Ina. Nom. Ya, pasensya na kasi imong inahan, ha? Daron mo gud sa taon to. Ang bumurag pasensya taon. Pero, grabing kabalaka ato niya sinatabo ni mo, oy. Mangaway na lang gud. Ang ato giday siya. Uy. Pero, mapinanggaon kay siya. Matoy mo pinanggaon. Manukdok ko. Singhagan, unsa. Masuko mo guna siya kung doon na magpakita og bati nga taras. Labi na ninyong iyang mga anak. Pero, aliwat ramin niya. Ha? Ang bati na mong taras. Di hari din nakuha na mo niya. Di man god mo batik taras god. Ikaw lang mismo, buutan man ka. Weh. Lagi. Mas sinabuton pa jud ka. Pero, apin magus palayas ni George, di ba? Anak kanang Ba't tigil kong batasan? anak kanang nakasa si George nato. Labi na ninyo ni Jack. Ha? Oh. Uy. Unsa yan sa? Kuan, inani mo ginitabo. Ay, pero taas kung isuryahon. Mao nga ako na lang isinyas ha. Panandali ra. Amin na ha. Hi. Gadyan anti kag fruits. Kana mo gawas una ko ha. Sara adto nako akong palalab ha. Wala ba ka to puta. Naraman siya dito sa labi, tito. Nag-istorya sila sa doktor. Sige, mo gawas ako. Hi. Hi. Kay baho po. Uwa ka naman kailan ako. Ako si Sarah. Hi. Friends man ta. Okay. If okay na nimo, akong i-record ang atong friendship. Kung asa ni nagsugod. Sige. Okay ra. Maminaw ko. Amnesia is a general term describing memory loss.
Symptoms include memory loss, confusion, and the inability to recognize familiar faces or places. Some of the causes of temporary amnesia include confusion, severe illness and high fever, emotional stress, some drugs, and electroconvulsive therapy. So, sakay sa inyong anak, katong pagkaigo sa iyang usalubi, nga nakuyapan siya, mautoy nakakusi ini. Pero temporary na yun na, Dok. O sa kadali mo balik. Dili pa nato madetermina as of now. Dagan paghihapon bi mga test nga buhaton sa iya. Sa iya, Dok? I mean, niya. Dagan pa mig buhaton nga test niya. Aw. Taron na ba, El? Sige, Dok. Palayon, Dok. Mao to siya, boy. Aw, Paul. Mao to istorya sa atong friendship. Sa ato pa, nanguyab di mo akong kaluha. May gusto siya nimo. Ikaw, san? May gusto ka sa nako? Ha? Oh. Ha? Nashy ka? Sorry. Nga na sorry man. Walagi ko makagusto nimo karon. Dili gyud ay memory mawagtang sa amin siya, no? Apil gyud ang feelings. Wa ko kay baw. Pero, willing ko mo tudlo di mo nga mabalik ang imong feelings na ko, oy. Ha? Kana kun okay na nimo. Ha? Kaya ang tinuod, boy. Na ako'y feelings nimo. Kay baw si Jack, ana. Mahal ka, boy. Ha? Nilabad akong Sorry ha. Hindi ko ang maghisgot ni mo ini. Kalimtito akong gisulti. Sa ganit mo gisulti? Okay. Wa ko gisulti. Okay. Labad ba mo, oh? Medyo. Sige. Relax na lang. Kay baw ka mo kanta? Oh. Pwede mo kong kantahan? Di ako kibahong mo kanta. Mahala na. Hala, uy. Unsa ba akong kantahon? Barkong karaan. Unsa mo lang kantaha? Huwag mo ko makailaan na. Sige, lain lang. Diskural. Sorry ha, pero huwag ko kailan na magkantaha. Hindi man ka na magkantaha, uy. Ambot. Basta isulod na og kalit sa kong nauna. Lain lang akong kantahon. Sige, bikini kong itim na lang. Ha? Boy, imo naman kong kibinuangan. Aray, kasagit sa kong Oh my God! Kinit, kibano akong nurse! Doc! Doc, isakitan siyang oo, pasyente! Yes, nakakita ko. Paul? Dok, sakit. Okay. Close your eyes. Og paminawa ko. May barko, barko di pasahero, sigig ka abirya, kay karaan kaayo, usakad to kagabi, sa mga pagbiyahe, daghan kaming pasahero, maanindot, maaligre. Wa ko kay baw din sa anang kanta, ha? Wa magad ko may nungdum nga nagkanto ko ana sa una niya. Ako sad ko nang wa makumahinumdum nga nagkatakanta ko ana sa una. Pero ang akong kikalip ka na, nga nun kanta din ng doktor, katamang pagsuod niya, nikanta din siya. Unya, na-relax sa si Boy. Rubida, no? Ano ka, no? Dili ka nga, mauni nga kanta nga, magapayo sa pasyente nga may amnesia. Bitaw, no? O nibaw na daan ni ang doktor? Og maayo day ene, magtuntag mga kanta ni Max Urbad, aron ato na lang siya kantahan, inigbalik nato sa iyang kwarto.
Okay, okay. May barko, barkong di pasahero. Kumusta imong pamati? Okay raman, di raman bungol. Anak ka na, gusto ka nang kantahan ka na mong mama ni mo. Unsa may imong gusto? Binders buge, kudapya, chacha kiringkain. Baliling, saman. Gusto ko sayaw mong duha. Kamong duha, sayaw mo. Oh, no problem, ha. Manayaw tagchat-sa pangga. Hip-hop akong gusto. Sa? Hip-hop! Pangit po ha. Nakabantay na naman yung ni mo, ha? Ha? Ayaw, paga. Ligara ka, ha? Di ka buangan lang yung tainin niya. Kasagit akong Giloko. Usa ka bata na eh. Sayaw lagi mo hip-hop, maluwi mo. Ginoo ka. Ako na'y bahala sa pasyente. Padaplit sa mo. Wait lang gamay, Paul, ha? Ako saning iset ang music. Pwede ko mapilog sayaw? Sure. Naunsa naman ni ay. Papila sa tapangga, papila sa ta. Moy gidangan. Dok, ang amo lang yung gusto may bawaan. Hangtod kanus aman taon oy nga mingon among anak. Kanus aman na siya maayaw. Bitaw ko, Dok. Ang amo mangudok ang kuan ba kanang basin pwede amo na ulis bay ang among anak, Dok. Ug adto lang siya kanang magpakpakaayo ba, Dok? Resitahi lamig tambal, Dok. Actually, sir, ma'am, wag specific tambal para sa amnesia. Unsa? Unya, nga nang gipa-confine man nimong akong anak. Kawa man day tambal. Paminaw una mo. Kabinuang aning kalaki, ha? Sa ato pa, Dok, di maayo ang among anak? Of course, maayo pa. Let me explain, ha? Ang amo manggodok ba? Nagkasabot ko, ma'am. Nawurig yun mo. Maugani nga, pasabton tamo sa iyang sakit. Pangga ka nang maminaw lang tapangga? Gusto lang ming mahibaw unsay makaayos among anak, Dok. Maulagi, paminawa sa ako. Ingon mangod ka ganin ang way tambal sa anisya. Way tambal nga mapalit sa butika. Diha na day may mo palit ni mo. Kay member man sa kag food supplement. Ibawaan kay. Sakto ko, Dok, sa. Pero okay lang, basta kay maayo lang nga among anak. Wa ko'y baligya nga bisan unsa nga food supplement, Mrs. Ayaw ko i-accuse anak kay di ko ing anak nga pagka-doktor. Dok, kanang pasensya na, ha? Kuan magod ka na, pangga. Maminaw lang una to ni Dok, ha? Pangga. Ayaw lang sagbat, ha? Ada nang God! Kadagan na manggunta kasuyan ng mga doktor nga maingon lang dayon nga palit sa akong sekretary. Kay wanis butika akong ginisita. Di ko ingon ana, ma'am! Unsa lagi paagi nga maayo nga among anak kung wa ka man kay baligya! Ayaw gani, paminawa una ako aron nga magkasinabot, ha? Digid ko ka-focus akong gipuhat, uy. Hi! Naghapit na ako para naanis na to. Ay, hapit naman sa daing 12. Mga lang ta. Anong isa namang gibuhat? Actually, pag iniklaro kong gibuhat, di mo ko ka-focus. Mao gani nga mga una na ta. Kalimti usan namang gibuhat. I-relax imong utok. Ay, isa naman day update ni Poy. Mao gihapon eh. O pa'y kausaban. Ay. Nahasol na sad ka. Bebe, nga kay singitan lang ti ka. Ha? Da, nambuhi lagi ka. Yabag mo ba, uy? Siga naman noon akong mata ni mo. Oh, di may smile ka na. Kinsa man na imong gipalit para lunch na to ba?
Basta. Lami na akong ipalit. Ay, ganahan ko ini. Anya, pila man sa nitanan. Tunga na lang ta. Ayun Ako lang treat ni mo. Oh, salamat ha. Hapon, ikaw na sa treat na ako. Mao ding di siya pabayad kay ako di mo treat niya sa panihapon. Why sad ka ha? Sige na mga na ta. Uy, unsa man imong gipalit nga drinks? Ay, kwan. Juice ug iced tea. Pili lang kasi mo na. Ay, kinilang juice. Sige. Okay, sige, mga na ta. Game. Unsa man ko Ano, milumpayat magkalito kasi nga nagtanaw nga ni Smile na. Lami man din ni. Uy. What's wrong with my heart? Unsa man ko Anong nangyari sa akin? Jack? Kuan. Unsa to? May gisulti ka? Wa ko kadung kay. Medyo nahuna ako. Nagunana kang Sarah. Ha? Wa ko maguna ni Sarah. Lami man di ni. Uy, unsa man ni? Uy, sakto ko sa. Kuan. Ay, sige lang, uy. Sugod ugma, i-resume na ang imong pagpanguyab ni Sarah, ha? Ugma na lang kay mobayad pa man ko nimo sa akong utang nimo unya. Utang? Panihapon. Sige, kaon na. Ikaon ako. Okay. Naunsa man ko. Naamaw man tingali. Ilami aning humba, uy. Conscious naman kung nag-atubang mi. What is the meaning of this? Let me talk about retrograde amnesia. It is an extreme form of retrograde amnesia when a person can't remember anything about their... Oy, unsa man. Wa pa ko kahuman, Mrs. Ay, Dok. Hindi tadong maminaw, Dok. Kay kapoy kay paminaw in English, Dok. Ay, okay. On the other hand, anterograde amnesia is the loss of ability to make new memories. This was very effectively displayed in the movie 50 First Dates. Kakita mo ang salida, ha? Si Drew Barrymore gani ang... Si Adam Sandler gani iyang leading man. wag gani ko kakitaan na! Pagka. So, miingon ang doktor sa book. Kadto na ba ako nga ginising ganina ba? Hey! Miingon ang author, upon seeing this movie, I both laughed and cried because I was reliving my life. Diretso na lang unsa oy. Unsay makaayo ni Poy. Kanang kay murag gaduk ka na kusigig paminaw nimo. Kapoy kay paminaw nimo. Wa ko kasabot sa uban nimong gipalulte. Mura maglabad akong og paminaw nimo. Kana bitaw Dok, kanang pwede Dok kanang diretso lang kung unsay mga paagi ba nga maayo ang among anak Dok ha. Kay tingali kami na sa amnesia ini sig paminaw nimo. Okay. Akong problema ana. Okay. Anini. Dunay siyam ka mga pamaagi sa pag-process sa tao nga may amnesia. Una, eye movement, desensitization and reprocessing kun EMDR. This method was developed by Dr. Francine Shapiro. Ikaduha, hypnosis. Through relaxation and method. Naglaban na lang ito mo, ana, oy! Dok, mong dala kusog ang oni, Pai! Maulian, manggod na ba? Mrs., ayaw gid tao nagbuhata. Mas dakong problema gyud unya kung inyo nang buhaton. Musamot na unya ang brain injury sa inyong anak. Pero sa mga salida lagi Dok. Sa mga salida ramang good na good, mister. Nala, sige! Sa kadaghan natin mong gipangyaw-yaw nga wa mi kasabot. Iputon na lang ginako kay kapig paminaw nimo. Sultihin na lang, me!
Lagi! Unsa gyud paaging maayo si Poy? Unsa mang ganda? Lagi. Sharo, sa sige na ko balik-balik o bisita ni mo din Wa pagyapon ka magkailan ako. Sorry kita, pero karon ba mo kita nimo? Huyo ganita ka? Sara lagi ko. Sara lagi ko? Kuyawan ni mo ka plido sa? Hindi mo na ako apelido. Niingon na ko, si Sara ko. Gapilan na ko og lagi. Kaya sige mo kong balik-balik og introduce akong kaugalingon. O pagka sige balik-balik, wasad unta ka magbalik-balik og paila. Okay. Last na lang din na akong anhi. Hindi na ako mabalik. Mulakaw na ka? O sa pa may akong dugayan. Oo. Imo lagi nang gipunit og balik imong dahang pagkaon. Oo. Kaya ako naman yung bukaon ini. Goodbye. Ay, Sara! Ato na lang ko, tito. O, hindi na ako mabalik. Nga naman to. Nilakaw siya niya. Gidala niya balik yung pagkaon nga pasalubong na ko. Uy! Hala! Nung luod na tingalit to nimo. Ambot ato niya ay. Wasag ko kasabot niya. Unsa day imong gisulti? Ambot? Wa ka minumdum sa imong gisulti ni Sara nga iyang nahiubsan nimo. Wa. Sa akong tanaw no, dako tog kay ubos si Sara. Kay di naman kuno siya mo balik. Sara? Oh, gahak na ni ron. Wa na sab ka makailan Sara. Wa. Kinsa man na si Sara? Oh, kita na ko na niya. Ato ganina ba? Unsa? Karon parang lakaw gud nga gidag balik ang pasalubong nimo. Ha? Gidag balik iyang pasalubong? Inagod. Ay! Bisan ako tingali sa dapit ni Sara, mahiubos ko oy. Sige gud siya balik-balik og duaw ni mo dinhi. Unya wa ka lang gyapon makailan niya. Poy, kanang Ako? Uy? Akong pangan? Uy, ikaw gud ang amo anak ka si Poy. Ako imong papa, ako Mael. O kini ang imong mama kini Hilda unsa magka? Uyog sige balik-balik ang paila oy. Bebe, doklo na lang yung tika, be! Pagga, ayaw, pagga! Ayaw! Maayaw! Ha! Ayaw ko Ayaw, pagga! Ayaw ko panggay! Ayaw, pagga! Pato, pagga! Kaya maulian na ning kanahan ng dako, kay dako nakitag bayron nun din sa ospital. Nganong dako mo bayranan? Ang kape naman sa... Usa naman kape naman sa simana din ni Dong, taon? Unsa man na? Dugay na kang istar den, hey! Unya? Dako lagi tagbayranan. Kay 2,000 biyang adlaw ini kwarto, ha? Ang unsap ta ka, kapilabot doktor. Sa laboratories pa, o sa uban pa. Ang unsap pa taon? Unsa man na sila? Gina din sa ospital. Hospital ni? Hospital gani! Alag, kasuko, God! Hospital, ha? Unsa man na? Itasan ako eh. Di mo ko kayo numdum. Ay, asig mayog duklon lang ka, tika. Basi pag maulian ka. Sige, dukla ko. Dukla din ko. Sige. Tepa. Di ka magarbihan? Ha? Di ba ka magrabihan kung duklon tika? Imo kong duklon? Ayaw mo ka. Duklon tika. Ningon ko? Oo. Lingon ka, karon lang. Karon lang? Oo. Askang. Halimotin ka? Ambot, libog ko. Ay, kapait sila na mo kahimtang bro eh. Ako? Bro, akong pangan? Dili bro, imong pangan. Poy. Ingon ka bro. Ay, mo man na atong tawagan eh, bro. Brother, igsuon. Ha? Igsuon? Kita, igsuon? Oh, kaluha bitaw ta.
Ha? Kita kaluha? Kapuya din yung amnesia itong katubang sa. Magsigim tagbalik-balik og istorya. Kung gikapoy ka, mas gikapoy ko. Kapoy kayo, wa ko'y mahinumduman. Blanco ang kung una-una. Ay, Dili lalim. Dili lalim kining kayong Naglipog akong pero wag ko sabot unsay kung gikalibkan. Gusto ko magkunauna. Pero wag ko'y manunaan. Bisag unsa na ko puga ang akong utok. Wag gyud mo gawas. kaluwisan ni Poy. Uy, ako? Ba? Unsa kay maayo kung ato na lang yun ipaulo sa vice boy. Ubita, no? Oo, ato lang ni Pauli kay wa man siya ikasabad din eh. Nag-anam nagdako ang atong beralan din eh. Istoryahin ninyo ang doktor, ma. Ay, di na ko gana makistorya atong doktor ang way klaro, ay. Sige, litsyon na to bayan anang amnesia. Musamot ang kalabad atong osi ang maistorya nga. Siya rin yun nakasabot. Pero di man ta magkagawas kung may order sa doktor. Sige, ako na lang makisulti sa doktor. Okay, kay manghipos na lang kung das maggamit ni Poy. Mula ka na ko, ma, ha? At doon sa nakos magi. Mangumusta lang ko unsa na ilakaw sa negosyo. Nga naman manawag lang ka. Ay, di, manggod. Panawag na lang, God. Magkasarabot na lang nilas magi. Sige na ba? Ay, kinahanglan nun masab ka din sa ospital, Jack. Uy, tauge. Sige, ako lang tawagan. Mayo kay dali ra ka nakigsultis, doktor. Wala nang mag-lecture. Awa na, kay ako man siya giunhan. Uy, giunhan! Oh, ako gi-recite ang... excuse me, ha? Akong gi-recite ang tanan niyang yaw-yaw. At tong last na itong pagkisulti niya ba? Katubang siyam ka mga pamaagi sa pag-treat sa amnesia. Ha? Oh, gusto ka ako i-recite ni mo? Niga ni mo no, ako gitong giputol o niya na-recite ni mo. Nag-google tay ka, nag-google. Baya, no. Bebe, tabagin ko paghipos ay. Human ako bayad. Oh, nanghagok pa malaki na spoy. Sige na lang. O yan na to siya pukawan ko mahuman na tagpagipos. Ay, Tod, si Maggie na itong sakyan pa uli. Dako-dako man to yung sakyanan. Sa data? Mamaoli tas ato. Doon na lang ta. Ato? Kinsa rin mo? Di gina gihapon siya makailan, no? Mga bitaw, amo lang ipauli. Kay huwag may kausaban. Kapag nasa simana sa ospital. Kinsa mo eh? Asa ko niyo dada? Mamaoli lang gitas ato. Dito na lang ta magpakaayo. Ikaw, wapay bayad. Ayaw ka hadlok, Poy. Uy, ako? Ikaw ko si Poy. Ikaw? Ako imong papamain o sa makaay. Papa? Ibo ko papa! O kini imo ning mama, Mama Hilda. Kala. Akong mama? Oo, taon. Oo. Imutan kong inahando. Poy! Uy, ako? Uy, paminaw ni mo. Ay! Paga. Ay kirig si Poy nga imong gidukol, oh. Ay, nakakita ko, ay! Giduog ko! Unsa man, balik ta sa ospital? Magunsa mo ta ospital? Hindi dagikan. Kinsa ni sakyanan? Uy! Naulian ka na? Ha? Kinaunsa ni ko? Nalian na niyo si Poy! Salamat, Lord!
Muning gwapong way sumual! Hukay! Tapos nakikong aping, ma. Ganina rin ka, sige, pislit na nagkusik mayo. Anak-anak, sorry. Kaning imong kagapo, wag yun ni sumuol. Malipay taon kung naulian ka na daw. Okay. Tama ni mo po. Grabe mo kung taon na iya. Kaguol taon sa miyagi mga adlaw. Maagyag, wag kita rungtog, ay. Kami yung tanan. Pero tigil na mo guulan na mo. Pa, sige tayo na itabon ako. Ganina rin mo sige, naulian ako. Noong sanay ko. Oh my God. Na-miss siya ko? Ay! Na-miss siya rin ko? Laugaw ako. Muna. Salamat kay Diyos ko ni taon. Ngaya kang giayo, anak. Kung Kita. ako'y iyang gigamit aron mamaayo ka. Yun sa mo ko ni mo, ma. Ay, ginakol! Pero alang to pero alang sa atong mga tigpabinaw ba? Ang inyong mga nadungog o nasaksihang mga pagkitabo ning atong sigilanon karon, bunga ligid taon sa unahuna sa tagsulat ha. Nga sa ato pa, dili tinuod. Kung ba mi lasbot kay ego yun ni basa ini mga script ya dero dire. Okay, padayon ta. Di ko ta ini. Imo di kong gidukol, ma. Ug naulian ako? Oh! Ganiha na yun, paingon na to din eh. Okay, script lagi po niya. Kay so, nabuhatan ni mama nimo, no? I-pull out ka na namo sa ospital. Kay kapin na lagi ka sa simana. Huwag yung kay kausaban. Dako na kita gabay sa ospital. Pinay na bayaran, ma? Di nang ta maghisgot kay mula ba akong all. O sinamber sa kong kwarto, ma? Ha? Naam ko yung nanghayog numero. Bayad na. Alam sa ato. Joke kita, ma. Joke. Joke. Wa palagi sila si Jack o si Maggie. Asam dito sila? Mamalik dito sa banana chills? Okay. Ayaw ka anak. Ikay na kinundok ka na magyutanan. Kita to ba? Uy! Kinundong gani ko nga doon na pa ko ilaban ng brief? Ako nang gilabhan, Noy! Oh. Thank you, ma. Hi, Nana. Pero si Jack naapa dito sa gawas. Nadugay mi kay naabtan man gud Miss Traffic. Nadugay yung day mo? Hi, Maggie. Uy, okay na gid si Poy da. Kailan na gid? Namalit mo pagkaon? Oo, kay nahibaw mo kung nahinumdum ni ko kasi mong kagutom. Brad, gini akong brother eh. Binaw pa niya, bibi. Masira na napultahan, binaw pa niya. Papalihog pa. Ako na ibit-bit, anak. Tanan mag. Okay. Uyab na mo? Ang sagot ng pangutana ha. Ikaw bro ha? Bago na ganin ibalik mong memorya, nag-joke naman din ka? Ay, waay. Abi na kong uyab ng buwa kay mura manggod. Sige, mga unang ta kay gutom na kita. Dali! Sige! Murag ganin na kasi tutok ka ng laptop. Oo, maganin mo giun. Gusto ka? Mag-istorya na ta? Bahin sa unsaman. Ano sabi na itong istoryahan? Okay. About ni Poy. About sa gisulti ni Poy gapon? Oh. About adto. Pwede ba? Ato lang itong tinuduan. Ha? Seriously? Oh. Hay pastilad, usa ka semana kapin nga wa makapanglimpyo. Pagkaabog nag namalang gyud taon sa balay nato in taon Ginoo. Ma, lakaw sa ko kadiyot, ma. Ug asa ka man kuno aber? Lo, dito lagi kay gagdating, ma. Di ka pwede mo lakaw. Di ka pwede mo lakaw. Nganong di man, ma? Di ko mo sagat. Nganong di mo kuno mo palakon, ma? Okay naman ko. Di pa ka okay. Okay na lagi ko, ma. As in, very okay. O sa imo nga.
Ha? Si, nakalimot na sad ka. Uy, nakalitan lang ko si mong pangutana. Unsa lagi imong pangan? Tubag ako. Daniel Padilla. Kuraan! Kasi mo nga! Joke naman eh. Boy ko, oy. Ang imong pinakagwapong anak, si Paul Hulihoy. Kaluha ko si Jack Hulihoy. Ako, kinsa man ko. Si... Hindi Luxin. Ay kong bugal-bugal leda. Ay, lagi kabalakan ako. Okay na lang ko. Alright, okay pa ko sa alright. Asa man de kuno ka be? Suro lang ko sa mall. Na sige. Last na kong pagutada. Unsa man? Unsay paborito na kong pasalubong? Upi pulpuron. Okay, approve. Thank you, ma. Ato na ko, ma. Ang ako, hoy, ay kalimte. Obi pulburon. Lugawa. Di mo ko magatungag gikan ko na siya. Parang ko gikan na to. Sa may akong buhato na. Sa may akong nahon. Snack o shopping. Shopping tayo ko. Snack na lang. Naglibog yung no, shopping. Boy? Uy. Uy. Wa naman di ka makailan ako, no? Ha? Sino mo makaila? Sure ka? Nakailan na ka na ako? Of course. Uy. Ikaw si Liza Soberano. Joke, eh. Ikaw si Sarah. Nakailan na gyud ay kuno ka? Wag yun ko kailan ni mo. O pagkami siya tingalin ako, mo nang ko kailan ni mo. Maayo na ko, Sar. Kuan ako, naulian ako. Oh. Di ka mo to. Dali, mga unta. Espirante kag mayo. Giyon sa kong pag-ayo ni Mama. Dali. Ay! Hindi, tingali ka mo to, oh. Pero, mo na tinuod. Sa pilakaadlaw nga nagkuyog ta. Huwag ko kasabot sa kong kagalingon nga nung nausab akong pagtanaw ni mo. O, dili lang pagtanaw. Feelings good. Sorry, ha? Pero, di ba sa sinugdanan pa lang si Sarah magid ang imong ganahan? I mean... Mabitaw nga naglibog sa kunako. Tingali, tungod kay pilagid ka diis nga halos di na ta magbuwag. Murabag, maulang to ang time nga nagkailagid ko nimo. Oh, dugay lang ta silingan. Kababata man kanamo ni Puy. Pero kamo man gid ang close. Wala ba ako pakini mo. Hangtod niabot ni nga time. Murabag nikalit usab ang tanan. Basta kay honestly nakurat sa gusto kong na-feel. Amot, mutuo ba ka nga, ikaw na kanunay ang nasa kong nahuna. Ikaw na kanunay ang istaring sa kong mga damgo. O every time nga mag-atubang ta, halos mautong ako kay kuyawan kong makadungog kas lagubos akong kasing-kasing. Ikaw wala ka. Magkatawa mo ko eh. Sorry kaya. Sorry dyan kayo. Nagkatawa dyan ko ni mo. Basta lang. Nag-blush lagi ka. Oh. Bitaw oy. Sa tinuod lang no. Nakurat man sad ko. Ang ako gong nailhan nga Jack sukad pagkabata na to. Init og o, sipok, sige lang nagmuktok, uy paki. Tinuod man na. Yung anak man ko sa una, may kalipay. Sige lang, pangigi ni Puy. Mo lagi, pero ning mga migaaging adlaw, no? Nagsigitag kuyog. Nakita na ko ang laing side ni mo. Ha? Og honestly, may na-feel sad kong lahi. Ha? Unsay mong ipasabot, mag? The feeling is mutual? Ha? Mo ba, Magi? Kataunon kayo liman ka. Kung wa ko na ayaw to ospital. Pero
Naayo lang ko sa dukol ni mama. Wali ka mo katawa. Wa lang. Okay. Pero honestly, nalipay kong okay ka na. Murag, dry lagi ka na ko ron. Oo. Moangkon ko, ana. Ha? Honestly, nalain man ko nimo. Ha? Pero sayop ko ni. Kay di man to nimo sa kay may amnesia pa man ka. May gibuhat ko nimo. Nakasa ko. Ang tinuod, na fed up na ko nga every time magkita ta, di ka makailan ako. Magsige na kong introduce sa akong kaugalingon. Murag kag si mama. Mauto medyo ng luod ko. Pero okay na oy. Doon ang sinindot nga nahitabo tungod adto. Unsa man? Pwede may bawaan? Nawagta na nga akong feelings nimo. Ha? Kung unsa ko kabuang nimo sa una, karon di na. Wa na ko'y feelings nimo. As in, wa na. Giprangkahan ni Sara si Poy nga wa kini pagbati kaniya. Nakalitan intang si Poy pero nagpabilin kini nga cool. Manggod. Abi manggod na Abi manggod na mo kamo ray mamakasyon. Mail, dali na mail. Asa na mo? Uy, Jack. Ibahan sila sa atong plano nga magbakasyon ta. Pangga, ikaw ba, Pangga? Ha? Ayaw sapa, ayaw katiwasa. Supa kayo ka. Hilam! Isog-isog. Hilam! Ay, paglubad, oy. Hilam na ba? Abi ka italiman, wah! Hilam na, gay! Pangga, wag tangkalagot. Ay! Sapa! Ano magpa-research about si Talima? Basta, sige na dayan. Mato ka? Kita! Ha? Huwag ganda mo sultis Jack ni mo silang planong magi. Ha? Magpakasal na sila? At doon sila maghanimon sa Italy? Ha? Usay! Time panagod. Uyab guday na sila. Wako kay baw. Parihas na mag-imong amahan. Unsa man guday tinood? Pagkutan-alay sila ma, aron makibaw kayo sa tinuod. Mag-isgot lang ta sa Italy. Mag-research na lang ta. Nala, sige, dali ah! So, sa ato pa, asa man gini maayong adtoon diha ba? Nga naman day, ikay lang pabuton ma? Oh, di, good. Pero basin pa di ay makasuggest. Ha? Nagunsa mo? Ay, Yung trip sa Italy ha? nganon di man kuno ka magkoyag? Ha? Nga naman, bro? Nganon di ka man kuno magkoyag? Basta lang. Ayaw na, bro. Wa na, nibaw na ko ngano. Mura man kag mananagaan, ma. Sige naman kag kibaw na daan. Bitaw be, kuno be. Unsam ko niyong dan ma? Si Mage! Ha? Patakar ang kamay. Ay dalang taoy, ibawaan na ka oy. Gisakitan kang sila nas Jack ug Mage. Kami na di ay. Lawgawa gini mo may. Kutuwa lang ka diha. Ang kuyawan mo kung kuyaw man kayo ka. Puro mo kagkatagan kung saya kong ginahon na. Bro, nga nung bitaw hindi ka mukuyog. Ihungong na ako bro. Sige. Taro mo siyang kinabuhi ay. Okay bro. Sige. Okay lang di ka mukuyog. Suportahan na di ka. Hoy! Siyang gihangong-hanggaw di ay. Tagan na ma! Oh, mao ni ang ako na search Pangga, oh.
Ako ginang ipaprint, Be, basahan ko do, be. Basa. Na, ako mo mo papasahon na unsa. Mo ganing akong ipaprint aron ikaw lim basa ane. Nabadlan nas oy. Sige, basahan, be. Kay maminaw na lang ko. Di daw aman di ko itag-anan yung pangka. Salig lang ganda ko kay Kogrado. Unsa, ikaw, sabtag ba yun, ha? Okay. Ay, kuan ko adi, ha? Sige na! Graduate na ba dyan ko mo? Okay, mo ni, ha? Mo ni ang mga syudad sa Italy. Una, ang in English na una first, ha? Verona. Verona isn't just where William Shakespeare set Romeo and Juliet. Sabot? Wakok sabot. Lahak na nero. It's also a beautiful city that offers a lot to do and see. From ancient Roman ruins, ha? Well, to a medieval castle, ha? From stunning beaches to historic churches. Utok ni mo. Verona is bursting with sightseeing opportunities. Kasabot ka. Right ako? And, yes! It's one of the most beautiful cities in Italy. And every bit, a little bit of so, and every bit as romantic as you'd expect. Muato niya tayo ni Pangga. Unya, kasabot ka. Kasabot ba ka? Amo to, bakit ko nahuna. Sige. Okay, sunod. Venice, ako ni pagbangko na, Venice. What makes Venice one of the most beautiful cities in the world? Atuloy na hinayon, para makasabot juga. Is its lovely architecture, its beautiful churches, and of course, the show-stopping St. Mark's Square. Sana, mangaan ka? But what really makes Venice beautiful as the fact that it's built entirely on canals. Kanal? Dili para sa bahon ni kanal na ito dali. So, there's no traffic or bus exhaust and along many canals. Kanal na sad. Ay, dali, yung kanal ito. All you can hear is the lapping of the water. Ibaw ka si lapping. O sa man na siya? Ka nagtingos bug sa tubig ba? Bright yun din akong ganda. Salago ko. To make the most of Venice, tranquil side. Ibaw ka si tranquil. Wag niya po. Tranquil na diya sa consider going in autumn or even in the winter when a lovely mist hangs over the entire city. Mao na Pangga. Katong ito magsakay-sakay og bangka. Ngilngig ka sa itong mga audience, klaro mang ilang mga katawa. Atong mga listener, no? Ilang katawa, no? Nahimuot magka sila. Ay, di ba kasabot? Sige. Siguro na ito. Ito tag yun eh. Paday yung basa. Basa na po. Like syudad sa Italy. Katawa juga, simple yung kinabasahon ko. Ang bulog na. Sa ato pa ni Bogo. Ikay Bogo. Nga naman? Bolonen na. Ay, kitistingan talang ka. Ang samang ka, is the capital of Emilia. Emilia Resort and Hotel. Ay, kawit mo sa sultin mo. One of our favorite regions in Italy. Bulog na? Saan bulog na? Bologna. Bologna. It's also utterly beautiful. And there's a ton to do here. Sana. From soaking in the academic ambience. Bologna. Lagay is the home to Europe's oldest university. To enjoying the region's excellent cuisine local trattori. Sana trattori. Sabot ka. Kung saman ko rin na, be. Kalimos ko ini. To taking fun pictures with the leaning tower of Bologna. Bologna. Bugo. There's something in this buzzing city of everyone. There is sa penay, sa pisa na leaning tower ay nasabi ay sa Bologna. Lagay. Sana. Lagi ka maghiskot og Rome. Mao na ni sa sunod, Rome. Uni sa tadi Rome kwarto ni no? Bogo jugay. Rome lagi lugar ba ni? Lugar ni Rome. Rome is the largest city in Italy and with its 2,500 years of history and innumerable archaeological sites. Art, museum, churches, and ruins. Museums. Naman na is. Sige, go. And ruins. It might just be the most fascinating despite Rome's relatively. Hansa na. Basa mo ba no? Ikaw tiwa sila yung basa. Pabasa ko naman ko mo. Basa mo na ni. Namuantog yung tana. Kaya gusto ko makakita sa Santo Papa.
Ay, di man tingin na basta-basta makita ng sa tupapa pangga. Nga naman mo tago din na sa tupapa kaya di man makitaan. Oh, ato ginag-ingnon sila si Maggie Jack mo tanaw jutang sa tupapa. Oh, nga naman kuno ka. Okay na din mo sila smagi og Jack. Oo, ganong hilo man ka. Nabala ka manggod kong pay. O gano man. Murag na sa kita man na siya good nga sila na si Jack ug Maggie ang kanunay magkuyog. Ay, pataka ra makapangga oy. Pataka! Nga pataka gutaon ka! Pataka! Mael, maka-feel ko ay. Feel good na kung gilom na ni Poy ang kasakit. Kaya di siya gusto masakitan si Jack. So kantang yun as una pa. Kan nabaya yun si Poy ang andam kay mo sakripisyo. Mura baya na siya martir. Inana na si Poy. Basta bahay na nilang kaluhang isyo. Di yun na mo adjust. Di yun na mo adjust. Siya yun mo adjust. Pero, saan mo na sa di mo siya pag-explain be? Explain. Say. Tanawa na si Poy. Kung unsay gibuhat anak nawa. Tanawa ko ninyo! Jesus Maria Jose! Kung saan man rin mo pag-explain anak ha? Uy, hala. Nagunsa de ka si Poy. Mga higala, gilapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Jack and Poy! Dalit ka nato sa RMN Drama. Tatak RMN.